ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gipasidonggan nato ang mahal nga Birhen Maria nining santos nga misa ning adlawng Sabado. Iampo nato nga ang kalibutan magsunod unta sa pinag-ingnan sa mahal nga Birhen diin gihigugma niya kanunay ang pulong sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit aning mga slots nato para sa ato mga proyekto hatagan unta sa kalig-on o kalimpyo sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya ang Ginoo miingon na usab kanako, unsa may buot ninyong ipasabot sa inyong pagsubli-subli sa panultihon bahin sa Israel nga nag-ingon, ang mga ginikanan mikaon og aslom nga ubas apan gingiluhan ang mga anak. Ingon nga ako ang buhing Dios, kining maong panultihon dili na ninyo gamiton dinhi sa Israel. Ako ang tanang katawhan, ang mga ginikanan ug ang mga anak, ako ang tawo nga makasala mauray mamatay. Pananglitan ang taong matarong magtuman kanunay sa balaod ug dili man limbong. Dili siya mukaon sa mga kalanon nga gihala diha sa mga halaran, ibabaw sa kabukiran, ni musimba sa mga Dios-Dios sa banay sa Israel. Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikataw, ni makighilawas sa usa ka babae nga girigla. Dili siya magdaog-daog kang bisan kinsa, hinunua iuli niya ang garantiya sa tawo nga nakautang kaniya. Dili siya mangawat, apan pakanon niya ang mga gigutom ug bistihan ang mga hubo. Magpahulam siya apan dili magpatanto. Maglikay siya sa pagpakasala ug muhukom siya sa walay pihig-pihig. Magkinabuhi siya subay sa akong mga balaod. Matarong ang maong tao ug malawas gayud siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya pananglitan kun may anak siya nga kawatan ug mamumuno o dili motuman bisan usan ining mga katungdanan nga gihisgutan sa unahan ug mopahulam nga may tanto, mabuhi kaha siya. Dili
mamatay gayud kining tawhana. Mamatay siya kay gibuhat man niya kining tanang salawayong mga butang ug siya ray angay basulon. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios, paghinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala ug bag-uha ang inyong kasing-kasing ug huna-huna. Nganong buot man kamo magpakamatay o katawhan sa Israel? Dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. Busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gamang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Gamang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko agikan kanako ang imong balaang espiritu. Gamang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako Dios. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. O padayon na dinhi ka nako ang maayong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan. Ug ang makasasala mamali ka nimo. Gamang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsolon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsolon ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Gamang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Alleluia, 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 patay ko ng Diyos, alleluia, patay ko ng Diyos, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanina. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Og iyang gitapion kanila ang iyang kamot og unya milakaw siya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, gamaa ang usa kamalinis nga kasing-kasing dinhi kanako, O Dios. Gibuhat ba nis Ginoo o wa? Naabay malinis nga kasing-kasing? Lingi ay mong tupad, na imong kasing-kasing limpyo? Ina ko no? Limpyo? Ang Ginoo nagtuman gyud aning maong hangyo. Mao na nga inig katawo nato isip bata, limpyo gyud na ang kasing-kasing. Igsip lang kay naay original sin. Mao bitaw na inig bunyag, butangan na ang bata o kanang puti nga panapton. Kay nga naman simbolo na nga gipapas nas Ginoo ang original sin. Wa nay nahibilin nga buling sa sala. Limpyo na gyud. Kinsa may naghimo sa atong kasing-kasing nga hugaw? Kinsa man? Ang mga ginikanan. Ang bata limpyo kay nagkasing-kasing. Ang mga ginikanan mo igasigig-sud og mga basura ngadto sa ilang mga anak ug ang mga kuyog nila samtang nagtubo, mga auntie, mga lolo, lola, ang ilang mga hugaw nga kasing-kasing gipatakod ngadto sa bata. Munang bata nag-anam sa kahugaw, nag-anam og kahugaw, karon nanimba na, hugaw na. Ang usa gani nagmisa, hugaw. Gikan ni sa mga dagkong tao. Muna nga kining gesture sa Ebanghelyo nga ning nagdala sa ilang mga bata ang mga ginikanan o ang mga taong dagko kay ilang pabindisyonan ni Hesus. Ang mga hugaw kasing-kasing sama sa mga apostolis ni Hesus, ilang giabog ang mga bata. Pero si Hesus ningon, "Paarian ako mga bata." Nya dunay say gisulting importante kayo. "Paarian kanako ang mga bata ug ayaw sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Pasabot di ay ang mga bata mo'y tag-iyas langit ug ang kadto sang samas mga bata. Kana bang limpyo sa kasing-kasing ba? Niya kung dagko na taon, saon man paglimpyo sa atong kasing-kasing. Nagibutangan naman tagbasura sa Ginoo, sa Ginoo, sa atong nagatima na to. Mao na ang gitawag og personal commitment. Ayaw na pag-agad anang imong tupad. Asawa, ayaw pag-agad sa imong bana. Bana, ayaw pag-agad sa imong asawa. Anak, ayaw pag-agad sa imong ginikanan. Ayaw pamasangil nga naingon ani ko, tungod niya, tungod niya, tungod niya. Ayaw, personal commitment. Lord, limpyuhi ko. Iduol nato sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug moingon ta, Lord, limpyuhi ang akong kasing-kasing. Na siya nindot.
Sige, lingi imong tupad. Ing na manglimpyo na ta. Ing na manglimpyo ta. Nya unsaon man paglimpyo sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Di man na madag silhigan, di sana mabutang ag sunrocks. Unsa may iyang ilimpyo, moingon ra na siya, kun musunod ka nako, kalimti ang imong kaugalingon. Deny yourself. Pasabot, ayaw nagpaminaw anang imong mga gusto, kanang imong mga pangandoy, kanang imong mga kabalaka, kanang imong mga kahadlok, ayaw na nagpaminawa. Kanang imong mga ambitions, kanang imong mga standards, ayaw na paminawa. Kalimti na tanan. Ana, mo ginay first requirement. Kay unsaon paglimpyos Ginoo nato kung attach ka itas atong mga pangandoy, sa atong mga ambitions, o sa atong mga kahadlok o kabalakas kinabuhi. Wa yun, di gyud ka malimpyuhan. Kay mo resist man ta. Muratag ka na bang mansa sa sinina nga purtigyong kusugang pagka mansaha? Bisag imo pang kusuk-kusuog maayo, butangan pa na nimo dihag muriatic acid, magisi na lang ng sinina, di gyud na matangtang. Kay grabe ka attach. No? Ing na ilingian sa dimong tupad ing na wa pa nay mansa imong sinina, imo sinina ang imong kasing-kasing, way mansa kana bang too much attachment. Too much attachment. Nga imo jong gustong tumanon kanang imong gihuna-huna. Unya pugso nato ang Ginoo pagbuhat niya na. Ang Ginoo di na mao, nabali. Ako'y mamugos nimo unsay buhaton aron malimpyo ka, dili kay ako'y imong pugson. Ginoo in taon usba ning akong bana. Ginoo usba in taon ni akong bana. Ang Ginoo di ko na usbon, ikay akong usbon nga di na ka magpunay reklamo ana imong bana. Mangulata man Lord, musuyop man Lord, di man gini siya mukuan, di man gini siya magbago. Pait magay ko kinabuhi. Ikay akong usbon nga andam na unta kang magpakamatay anang imong bana. Ayaw pagsighangyo nga usbon na siya. Deny yourself kanang imong standard nga gusto jud kang mausab, gusto ka imong bana di na mangulata, di na magsigyaw-yaw, di na masuko. Kanang maong mga standards biyae na. Biyae. Anong di man kang biya na? Bana, magsigig ingon akong asawa, yaw-yawan kaayo, buwa-buwa yung babag pangyaw-yaw, alingog-ngog kay paminawon, usba in taon ni Lord, sige man unta nigsimba, magliktor pamangani ini, pero anong yaw-yawan man kay nistanan. Imo pag yung pasangin lang ang iyang pag-serve simbahan, ayaw na, ihatag lang na tanan. Lord, usba akong kasing-kasing, kining yaw-yawan kong asawa, ako unta ning mahigugma without condition. Kana limpyo gyud kadiya. Sige yaw-yaw ang mga anak nga adik kay ng cellphone, adik kay ng computer. Ayaw na. Usba in taong ako mga anak Lord, tudlui in taong sa maayong dalan, makaamgo unta sila nga kini makadaot ni nila. Amgo diya. Higugma ana. Hala ng mga adik na, maadto nag-impirno. Sige, igugma. Di ba? Kaya matod pa diris unang pagbasa ang kaluwasan individual. Ingon ang Ginoo, kamo usuro ba kayo na ninyong istorya nga ang papa mo ay nagkaon og aslom nga ubas niya ang gingiluhas ngipon ang mga anak. Hunungan na samtang ako Dios sa Israel, di na ko gusto nga mao na inyong hunahunaon. Pasabot, ayaw pag hunahuna nga tungod ang imong papa buangon, ikaw mabuangon sa ka. Automatic. Nga ang imong anak buangon, ikaw sad mabuangon sa ka. Dahil ra patag pamasangil, dahil ra ba mong ingon nga, ako padir, nakasagyo ko, perti na kung dali masuko kay, kung saon ni ako mga anak padir, di ko kapugong, pertig yung mga badlunguna, ako padir, makuang yun ko, makakasaba yun ko, kay di ko kapugong. Ako hunongan na ha kanang word nga di kapugong. Wa gyud dili kapugong nako ikaw karon kahiyon ka mangihi ka sa kong atubang adi sad pader oy di sa ko mangihi nako kapugong day ka.
Kalibangon karon nagkumpisal ka, malibang ka sa kong atubangan, o di sad pa din, kapugong di ay ka. Gamita, maura man ang pugong agod. Di ba? Ya, dayon taging, di jud ko kapugong. Mao na na imong idangops Ginoo. Ginoo, dili ko kapugong tungod kay na-attach ko niya. Parehagod anang poste, kanang poste ba? Kanang common case akong kuan kanang antina sa unas TV, atong antina sa una ato na sa atop, no? Nya butangan dayog banting-banting dire. Nya imo tong bunloto ng usa ka banting tungod kay naka-attach tos imong antina. Unsa may tabos imong antina? mo pilay-pilay po siya according sa imong pagkuan kay nakahigot man. Putla ra na siya. Bisag unsaon pa na nimog tandog, bisag pagpamutlo na to nimong mga banting, way mahitabo dito sa antina. Cut off all attachments. And how to do that? Unsaon pagputol ang tanan natong attachment? Self-denial. Deny yourself. Nya ang sunod, unsa man matud pang Kristo, take up your cross. Antos, ayaw pagsigi dihag reklamos pag-antos, gaksa ang imong pag-antos, mo na'y sakto. Antosa na, sugod anang imong naong, antosa ng imong naong, nya lingi sa kasnaong sa imong tupad, antosonon sa kaignaong. Ang batasan nimo, kanang imong batasan na usahay mo kalit lang kag tantrum diha nya sawayo na kag mais imong isigkatao, antosa sad na kana sang batasan sa imong tupad, antosa sad na decide to suffer. Muna si Mama Mary, naka-maintain gid siya sa childlike heart, limpyo, immaculate, tungod kay si Mama Mary, andam kaayong muantos. Wa na siya nagbalyo sa iyang kaugalingon, ang iyang gibalyo, ang pulong sa Ginoo. Munang ningon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Wa na siya magbalyo sa iyang kaugalingon, nagpasugo, nagpagamit siya sa Ginoo totally. Niya kay naa may mga kasakit, hilak lang po siya, pero wa reklamo. Hangtod nga gibitay ang iyang anak sa cross, human gibunog og maayo, gibitay sa cross, naghilak ra gid siya nga wa mo reklamo. Na nganong nahimo man tong Mama Mary, kay wa na siya ma-attach sa iyang kaugalingon. Wa na siya ma-attach ba? Mao bitan na ako mo warning gyud ko ninyo kanang magsigig colors buhok, siging kiss-kiss anang kilay, sig paputi anang naong, attach kay mo sa inyong self. Mo nang dugay kay mo distansya sa samin, dugay jud kay mo mahuman sa samin kay na-attach gyud mo na inyong self. Kanang tayong nigtan-aw ni mo samin, igo ra kang muanag kadiyot niya, lakaw dayon niya, di na ka magdag samin, kana mo'y detach sa kaugalingon. Dugay pa jud kay mobiya sa samin, gabutang pagyog samin sa bag. Hastang cellphone butangan pagyog samin. Text tan-aw naman, ana nga rin, ana sig tan-aw. Attach na kay kastanan oy. Sa mga mo na kung sawayo na ng imong self, maapektuhan dayon ka. Ingnon ka, wa mag-angay ang pagbadlis imong kilay, wa na. Ratol dayon ka. No. Imong naong nangunot na halano anak dayon. Imong naong lagi mura lagi nagmasakiton, hala na unsa man ni oy ana. Ang imong bilbil dagko na kristanon, hala oy ano man niya. Siging kaon ya manghadlok iyang bilbil managko. Ay sus, bahala nagmura na nag-rice terraces. Nabiya sa na beauty ang rice terraces na apil biyan as a 7 wonders of the world sa mura nag-rice terraces. Ana, ay nalang kabalaka. Ing na hinoon. Niining akong naong, niining akong lawas, unsaon man aron dili ko makasala. Unsaon man nga kining lawasa magamit sa kaluwasan. Usa ra gyud. Unsa man? Deny yourself and value your neighbors. Matud pa ni Kristo, love your neighbors as yourself. Ayaw na pagsigtanaw sa imong self, tanawa ang imong neighbors. Ayaw na paningkamot nga monindot ang imong kahimtang ug ang imong kinabuhi, paninduta
ang kinabuhi sa imong silingan. Tanawa, di ba, murag yung kaana og makatilaw kalipay nga wap-an nimo matilawi sukad masukad. Kana bang gitawag og kalipay Diyos nun? Kay nga naman, limpyo na kagkasing-kasing, wa na kay mga biases sa imong isig katao. Di na sila makaapiktar nimo bisag unsa pay ilang gibuhat tungod kay kamao na kang mohigugma nila, whether bad or good, kamao na kang mohigugma. Di na ka maapiktuhan. Karon, kusmuran ka sa imong silingan, mukusmod masag ka, attach ka. Apiktuhan dayon ka. Libakon ka sa imong silingan, suko dayon, attach ka. Naakay kwarta, di gid nimo ipalit og slot, attach ka sa imong kwarta. Di ba? Oy, ang ato ra bang slot, gamay na lang kayo MMHD. 183 na lang kabuok. Tag 1,000, uy, pakyawan na lang ninyo. Uy, kamo bang mga, kuan ba? Kamo bang nayarang-arang sa do kwarta? 183 na lang siya ron din na to mahurot karong adlaw. Adi mo to? 183 lagi. Ambot dito sa Kapilinya, ako mo sangpit sa kuanis taga Kapilinya, oy na ba mo'y halin diha? Di man mo. Ang ato dining halin, 4,874. Nya ang dito sa Kapilinya, for past pila na ni kaadlaw, 943. Total 5,817 atong halin. 183 na lang yun ang nahibilin. Ato ning homnon ha. Sige. Hala mo diha. Di ba maningog ay. Attach ka itas atong kwarta. Di kita mo hatag. Bisan gamay rin kayo na 1,000. Kadaghan na inyong kwarta diha. Sobram na 1,000. Palit lang na karon. Palit ko Lord. Ako ning tabang kog hurot aning 183 ka slots. Nya mo tabang sa akong silingan, palitan ko ni silagsin, palitan ko ni sila og hardiplex para ibungbong. Tanawag mo na imong buhaton. Lipay kay kastanan, limpyo pa imong kasing-kasing, mura kag gamayng bata nga di gyud problema sa kalibutan ug mao na ang gitawag og langit nung kinabuhi kay matod palagi ni Kristo ang gingharian sa langit ila sa mga bata o kanila nga sama ni ining gagmayng bata. Nindog na ta mga bata. Masaligon kita mga igsuon sa gugma o grasya sa Dios, mudangop kita nga masaligon diha sa atong pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan nga anaa sa kabalayan, matukod diya sa manggihatagong gugma ug ang mga pamilya masayod ug makasabot sa kalawom sa Dios nung gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga minyo mubati sa mga panginahanglan sa usag-usa ug mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga ginikanan manalangin sa ilang mga anak, uban ang pagtagad, ang pag-amuma ug ang pagigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang kabataan ug sila nga giisip sa atong katilingban nga huyang, mapanalipdan ug mahatagan sa tanang higayon, aron mapalambo ang ilang kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalinaw nga walay katapusan, mahatag ngadto kanila nga namatay diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa inanak nga paglaom og pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa gihubiyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Umabot ka na mo ang imong gingharian.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang daog ug ang imaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ang kalawat kanimo, panipamula lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if there's sadness, they will be. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langit nung sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Berhen Maria.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Ang mulimpyo niini mao ang atong desisyon ug ang grasya sa Ginoo. Kanang liwat ta ni Maria nga musunod na gid tas pulong sa Ginoo. Salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo, nya nagsigig paambit sa ilang grasya ngan hinato pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong SBF dag na natayhalin nga 34,277 ka slots, na apay 25,723 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, na nasa tayo nadawat nga 174 ka 16 slot challenge. Nya sa atong special slots, Mother Mary Healing and Deliverance or MMHD para ni Capelinia de Fatima, tiwasono na gini, no? Gamay na lang kaayo. Ang atong total nga halin 5,817, nya 183 na lang gyud ka slots. Murag mamalit mong tanan karon ani, murag tulo na lang kabuk mahabilin siguro ani ini kaunya. Di gyapon mo to. Na siya. So atong paliton ha, labi na gyud mong wapakapalit aron malipay sa Mama Mary. Unya ato nang paningkamutan nga mabalik ang ato dinhing kuan kaning katong kofradia di San Vicente Ferrer nga activity kada Huwebes meeting nami. So ma-announce lang niya ako kung kanus ata mo sugod sa atong Thursday devotion nya naas niya tay kaning healing mass through San Vicente Ferrer once a month. Ikuan pa na i-finalize pa nato. Aron mas mulambo ang atong pagpakighiusa sa atong patron San Vicente Ferrer. Ang Ginoo anaa kaninyo, Manausag kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon ta, uban sa